Ay, batay na. Tanaw sa imong likod. Saan na? Ag? Bantayin na karon di kawaton. Kay makuha mi saging karijut. Arang lipadjang kimi-kimi girl. Arang lipadja sa mong bajing gamay. Dagi kabayaan nate. Kabayaan ng kimi ang kuan. Box. Guys, sa adlaw na tanan. So mo pay pag-abot na magikan og eskwelahan. Grabe inita jara. Grabe jeng inita ka jo guys na. So timing ka ajo guys kapag abot na mo. Nag-text ag taga kuan. Ngay nag-text na nga mag-deliver na sila sa kanang na ay mga box. Deliver na sa package gikan og gawas. So dati hapit na mo abot. Excited. Ay sige ba to kay ba karon to i-deliver. Nag-text naman karon paatang sila katadapit. Excited ag person. So ara ko mag-atang daris ko an karsada. Okay. Isang mulapas ko no sila. Kaya ba na to sila guys kaya matong giingnan og kuan. Daris ko an kanang na ay unahan sa basketbolan. Karangi. So may lain daring basketbolan to unahan. Dari na sa among sila guys nag-text na. Kuha ko na sila, pasud na ko no. Pasud na sila dari sa among sityo. Sa una kay katong nag-deliver dari sa una. Kaya na ay tawag to sila. Nawag sila. Padung na sila nga risbay. Karon text ra. So text meet mi dani ron. Text meet mi daning kuan. Text meet ni daning nag-deliver. Ito, harang lisa mo galit kalibutan. Ganiharang tong inita karon muwan na siguro pod. Maot magalit ang kalibutan. Hindi anaga jud. Hala mo na gud ni nga gipaabot. Okay. Dara. Biara na. Push. Yes, ayun sige bang babay mo. Babay mo. Oy, babay man ka. Asan na ma'am? Tara. Okay, dan nate abot na gajud te. Abot na gahagi pa abot. Na stranded ni Cebu pila ka kuan. Stranded sa Cebu. Diyan nate katang gipaabot, ning abot na jud. Uy, palitoy. Dali. Diyan nate. Abot na ka jud. Abot na hang text meet ya. Okay. Gaya kasakal mo. Hindi na mao sa una gatong naghatod. Lahi na paning ka nang ning hatod. Lahi laman ang mga kuan. So, deliver sa una mo, dagko kay la. Dagkong kuan nila lang. Opo. Makauban to ninjo. Dagko ya. So di ana gajud ning abot na gajud. Gihatod na gajud nila ang mga box nga injong gipadati gikan diha sa Ohio, USA. Og diha na Ginoo ko excited na mi. Excited na mi te sa among kanang nay madawat nga box o gansay mga seda ni. Excited na mi manguling. Jadi gihatod na sa nag-deliver. So di ni sila mauwag katong nag-deliver sa una. Lahi ni karon kay kuan pa ni murag ilahan ni mga kauban kay nangutan naman sila naka-deliver na balagi kuno ni sa una ag kuan murag kauban dito nila. Diyan na. So katong nag-deliver das na nga mga dagkang tao man to. Kani sila magagmay. So daghan pa sila gihatod pud nga box murag narap pud dari unahan sa mga naslumbay ba to langi ganutan naman sila asa dapit. So dahil na ilahan nang gihatod dari Pantaw. So sila dajong na kay bagat man. Tabangan nila dajong in taon no. Salamat sa Ginoo kay kuan na ning abot na gajud. Diyan na gajud te gihatod na gajud nila dari bay. Unja.
Excited ka Jumi. Ano tayo mawa pa daning mga chikiting tapos eskwelahan. So ako ra daring usas bay kay si Papa Gabriel pud tuan nagkuan kanang naay nag lugwes mga buhiin. So timing gajud kaadyo pag abot na magikas eskwelahan kanang naay ning text sila nga nalalagi ko no padung aga nang naay box ilang ihatid. So di ana gajud ning abot na. So text ra na si Jaway tawagay na sila wa sila ning mga load ning kagwangan ni bitaw. So kato des nangagi katong siyam ka box nawag jud to sila sa dapit pero makatuod sila. So diyan na. Sa kada pang amang mga tubig kay nagsabod-sabod danha kay ganihan nagpa-deliver mi so may tawo na res bay mo nang danha wa pa nahipos kato manasud datos amang kamalig amang ibutang. So di ana gajud te. Salamat gajud kaadyo kay ning abot nga safety. Salamat gajud ko pa sa ID murag kuan abato na. Kinakusgan nga ID hawa mi. So, di natin ilan ang gihatid ang mga box. Saan mo ni? Thank you. Okay na? Pangkuan ninyo. Pang snack ninyo. Salamat nyo. Salamat ha. Shalams. Ana, ni abot na gajud. Ang kuante. Mga box. Ala, ginugo excited. Damit yung mga brihan. Ala, di na gajud. Pila ka buwan namang paabot yan na, abot na gajud sila. Diyan natin, abot na gajud ang mga boxes gikan og kuan. Oh, salamat ka Diyos mga naghatid. Na, wag hatid pa to sila atos kuan lumbay. Okay, so wing band naka-wing band sila. Okay. So diyan natin, nangabot na gajud ang kuan, nangabot na gajud ang mga box gikan diha sa Ohio, USA. Yan na, excited na may dani abrihan. excited na may mag-unbox. So, sa gabi, mag-unbox ni Dani. Yan natin, makakuan. Excited ka, Adjo. Sabi na skimi ka na, sige, kung pangutan, nagkanos alagay ko na mo abot. Nakabatang ang buhol. Salamat ka, Adjo, sa taga-kuan. Yan natin, excited na may te, ako anon. Excited na may aabrihan ng mga boxes. Ikan liha. Salamat, Kajutid. And excited na maging sa mga sayodan ni. Surprise na guys. Surprise. Karabing naghanag isang hinug ka pa. Jas. Wow. Kana, tanang kanan sa. Naroon naghanag ka. Oo. Dana pa niabot na. Tagsakin ka na. Tagsa ka na may dari ka karton. Ngayon so pag-Abril. So guys, magkuha sa aming kimi-kimi. Ansa. Dara, lipay ka sa tukazos kimi guys. Nag-abot dari harag. Nagsusi na ni mo? So, ato na may eskwelahan ni Kimi guys. Kaya man isang sundoon. Ansa. Mauna man si Zaog. Mauna mag-ulis Kimi. Kaya alas 4 man sila magmuhi. Hanggang mga puyas. Ansa pa man sila alas 5. So, unsay nag-uli sa mga puyas. Ay, bukso namin mag-unbox. Excited na may kaso guys. So, unsay mga sudan ni padaan nila sa ate. Mami kay bawda ni kasugon sa mga gipang sud nila sa ate. Sakay. Di ana ni abot na. Di natin ni abot na gajud. Salamat ka Joti. Kuda pag mga galon dari ka nagpa-deliver may ganihag tubig. So may tao dari sa bahay. Lakaw sa mi guys. Kami eskwelahan kimi girl. So kuha sa aming kimi guys. Gerat sa tos kimi-kimi nagabot na tos bahay. Ito na. Ang gawas na sila sa kimi-kimi girl. Ulia! Di nagbadjing gamay gongs, ha? Dugay na mi? 5 minutes raman mi na late. Ikilit ang imong bag ha. Ikilit ang bag be. Naka nang isa. Na. Na guys, kuha na ng mga batang gagmay. Dili. Kami. Kami guys, sana si Kimi girl. May kalibutas Kimi guys. May kalibutas Kimi girl. Ano kamay raman mo be? Ang classmate. Ano man? Napsin mo mga classmate? Na may maingan eh. Ay ano ni? Ngani ba? Ay na sila may nga na po gahit. Oh, napot siyang dili. Ugahit. Naging telepon? Kinsan dito? Ugahit. Tingin mo ko ng pahibang.
nauso man na dari. Nauso ako kahit nga, guys. Iting. Dadanig, dapat ang tili. Ay, kami kama kaya rin mo pa. Then, Miss Bye, guys. Babayan. Kimi, alay na Kimi. Sama na. Hala, nasamad lagi. Ang pinful na yan. Ha, tanong ko. Apladan. Wa naman na, namana ang nadala si mong nose. Kala ka, abri ka. Ma, kanya lang so. Abri, Kimi. Abri, dito. What's ang kuwan pa sa shoes? Isa nang kuwan diha. Ito din na. Nasa ka pa sa kita. Yan, sila. Bro na Kimi. Ban ko. Bantay sana. Waka kay bawo. Sige na. Wala sa kalibutan, guys. Nay, bantay na. Tanaw sa imong likod. Saan na? Ag? Bantayin na, karon di kawaton. Ah. Kay magkuha mi saging karejut. Paserkon. Paserkon. Arang lipadjang kimi-kimi girl. Arang lipadja sa mong bajing gamay. Dagi kabayaan nate. Kabayaan ng kimi ang kuan. Box. Paisod sa ring kuan uwin. Sige na, hindi na. Kaya agang uwin sa kuan nun. 3, 2, Ipa, pila ka buok. 1, 2, 3, 4. Yay. Yay! Yan pa nagtip. 1, 2, 3, 4. Dito ni abok na box. Yay, yay, yay. Yay, yay. Arate, aralipad sa kajos bajing gamay. Daghanig sud kay ni ko naman dali. Ato na ni ang box ng gabi. Thank you, tita. Sa box. Mag-unbox na mi inya, happy ko. Nagsigir ako kuwat-huwat na rin ka. Karon eh, abot na. Sabot ka diri. Sabot ka diri. Aralipad sa kajote. Salamat kajote. Ay, sabihin. Kamu diha guys, kumbate na mo vlog guys. Kay puhon-puhon, kamo na pa makaingan ni. Oh, din na i-upload guys para panghambog. Bato inspired sa mga nag-vlog diha kay kami. Nagsugod gazan mes pag vlog-vlog guys. Hantod nakadawat mig maingani ug daghan kadtong salamat nila sa ate sa ilahang magipangpadangay ngani. Thank you so much ka Jonen Jote ug amping mo diha kanunay sa Ohio USA. So unsa mag-unbox na ang mga batang gagmay. Nag-abot sa mga kuyas. Tignan natin kuya. Ang kuya. Yeah. Happy yarn. Wag dari gani ha kay gibilin mo ng mga galon diyan sa sabod pang mga galon mo na pambalhin ng mga galon. Pay kon rin kon kay sa kauras sa siring. Sabak. Salamat ka Jote. Ada pa pa. Kon. Ang bas na. Ada pa. Ang bas ako. Mama, uban ko. Di, ano sa ka ha? Dili ka ba ka